kung kamo pa'y napagaw, parehas na ako, inig tambong ninyong misa, unsay inyong pangayoon sa Ginoo. Balik ang tingog. Karon nakabati mo na akong pagaw ko unsay inyong gipangayo sa Ginoo. Mabalik akong tingog. Ang pangutana ngano man. Kay dili ta gustong magantos. Muna ang pagantos kabahin manis kaluwasan mao man ni ang main nga gigamit ni Hesus aron ta maluwas kanang pagpangayo og milagro or healing, labi na gyud instant healing. Sama nang si Father unta mabalik untang tingog kay gahapon hapit na siya way tingog. Mao sanay akong una-una, Lord, inigmata unta na ako'y kaugma, mabalik na unta akong tingog. Sus pagmata na ko ganiha, wa man lang yapon ko'y tingog. Para karon ba wa lang yapoy tingog. Pagkabati na ko sa Ebanghelyo, pag pamalandong na ko, ningon diri nga, pagkadautan gayod sa katawhan ining panahona, nangayo sila milagro aron pagtino nga ang Ginoo miuyon. Nako, sorry Lord, nangayo ko milagro nga maayo na unta akong tingog. Kana bang inig mata na to, uy, nabalik na ko tingog, praise the Lord, love jud ko ni Lord. Ana, unsa maroy akong gipangayo sa Ginoo? Unsa man, kibaw mo? Wa mo kibaw, no? No, akong giingnan ng Ginoo nga, Lord, nganong napagaw man ko, pasabta ko. Simple ra kay tubag ang Ginoo. Dili man ikay tagiya sa imong tingog. Pwede ra man ako kuhaon anytime. Sakto. Yang anong imo man ang gikuhaan akong tingog, Lord. Gusto ko magantos ka. Tanaw na to o mahigog mapabakang muwali bisag hapit wa na kay tingog. Muna ingnan akong Ginoo, basta naalay mo gawas gamay, Lord, muwali gyud ko. Dili mausab ang gidugayon sa akong wali. Maingon dayon mo na naong ning pariya bisag kalisod og sulti, dugay lang yapon mahuman. Muna gitawag og freedom. Matod pa diri sa unang pagbasa, mga anak ta nga gawasnon sa babae nga gawasnon, dili sa babae nga ulipon. Kanabang makabuhat ta unsay angay buhaton, bisan pa man na ay mga kalisdanan. Kanabang parihanang asawa, bana, makapadayon ka pagpuyo sa kinabuhing minyo, bisan pag naa ang mga kalisdanan o kasakitan. Kanabang free ka nga magpakaasawa, bisan pag gikulata na kas imong bana. Free ka ba? Dili ka mahadlok. Kay kanang ulipon, mahadlok man na. Ang ulipon, magkurog-kurog man na. Pero ang dili ulipon, relax. Relax kayo. Gilingiyay mong tupad. Ing na relax ra kasi mong kasakit. Ing na kuno. Ing na relax ra kasi mong mga kasakit karon. Tanawan ang dili relax. Ang mga naong kusmod. Relax. Sunan lang kada. Ana. Mauna sila yung mga ulipon. Mga ulipon ba? Way kagawasan. Ikaduha, kini diyang pagpangayong milagro, makahimo na to nga dautan sa matas Ginoo. Ningon man siya diri,
pagkadautan ni ining kaliwatana. Nga naman, kay nangayog milagro. Sayon raman unta, himuon ni Kristo nga maluwas ta, pinaagi sa iyang gahom. Usara gyud ka, ana, studlo, luwas na tang tanan. Usara ka, desisyon sa Ginoo, luwas na tang tanan. Inigingon niya, I forgive you. Wala, luwas na ta. Nganong ni agi pamanggid siya nga nagpakatao ni puyo bagyog siyam ka buwan sa tiyan sa usa ka babae, tiyan ni Maria. Unya natao pagyos pasungan, nagbakwit-bakwit pagyod ngadto sa Ehipto kay gigukod ni Herodes. Ni agi pagyud siya tong kapobre nga portigyong pobriha. Siging pamanday, naliwat sa iyang papa pagpamanday. Nganong ni agi pagyud siya tong lutoson siya, biay-biayon siya, insultohon siya ato bangas publiko. Nganong ni agi pagyud siya tong budhian siya, kulatahon siya, gibitay pagyud sa cross. Nakapangutana mo ana, nga pwede ra magyug anaon unta. Wa mo mangutana. Muna akong pangutana. Nya mo na ningon ang Ginoo nako. Niagi magikwatong maong kalisod. Kasimpulan ng imong pagaw. Di ka mo agi ana. Isip preacher, isip pare, di ka ganahan na magkalisod kag sangyaw, magkalisod kag sulti. Kung imo nang magikon, mahimo kang dautan. Muna nga kita ba, mga Katoliko, dili kay tapalabian ang atong attitude bitaw nga gusto tag instant healing. Ano bitang mo rin ako din na mga sakit, Pader, hilingi ko, Father. Nakoon sa may mong sakit siya. Sakit kaya kong murag migraine. Nako niya, inighuman ako rug pandong sa kong kamot, ug musamot ni. Okay ra nimo sa ayaw sa Pader. Nako kani iyawan-on kining tawhana na. O niyang musamot. Musamot ang iyang sakit. Unsa may tabo. Maglagot siya nako or mutamay siya nako. Kana Padersiano di man na makahil. Adto ko pikas, may pato sa kapari kay pag-ana niya siyang kamot ko suswagtang din akong sakit. Gamahanan kay itong pariat kanin pariawa ni gahom. Nya dili din asala na imo nang tamayon ang pari, daigo ni mong usa tamayon ang usa. Nasa uban and kani nga Riboltos Birhen imo lang ni hikapon dagkot kag kandila. Sulbad tanan nimong problema, matuman ang tanan nimong pangandoy. Ning kaadto day ko dagkot ito sa Birhen sa San Vicente di ay. Tawa na diha, pertinan akong dagkot diha, wag yun matuman akong pangandoy. Unsa man na gitawag nag fanaticism. Fanatic ba? Dili na na pagtuo, tuo na na. Nya sala na sana. Nga naman instant man ang atong gusto. Kaning niya imna ni inig-inom ni mo anib, wag tanday na imong sakit. Kakarinig niya mo akong imnon sa pertin akong inuman na wag ginamayo akong sakit. Tagaan din ka to, mahal ra ba kayo, inom din ka, wag tanday imong sakit. Motuo na ka ato, di na ka motuos Ginoo kadto ng butang nga imong ginom. Peligro no? Unya mahimo na tang dautan kay di naman ta mutuo sa tinuod nga pagtulunan sa Ginoo. Ang giapas na lang nato nga maayo ta. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Parihata wataka inom do naray. Daigon kusga.
Kana magkinaunsa man ang kahimtang sa tong kinabuhi, dayga ang Ginoo, ayaw pagmahay, ayaw pagbagulbol, hangtod kita mubalik ngadto niya. Dayga gyud ang iyang ngalan. Praise the Lord gyud kanunay. Ngano man di ay pagsugod ni minyo nindot kay inyong kinabuhi. Praise the Lord. Pagtunga-tungas minyo nangalubo inyong ngipon sa pag-away, sinukmagay. Praise the Lord. Pagdangtag na po katuig, wala di ay mong banato ang nagapuyo sa silingan. Praise the Lord. Pag uli sa imong bana, masakit to na. After 30 years, wala, masakit to na. Paralyzed pag yun. Samtang maglimpyo ka niya, unsa may mo isulti. Di na ko may madsin ba? Maglimpyo kasi mong bana nga paralyzed na. Unsa may mo isulti. Patya ni Lord. Gaba na nini mong panuhaya ka. Ayaw. Dayga gyud ang ngalan sa Ginoo. Lord, mao na gini ang for better or for worse. Salamat nga nasinati gid nako. Kung mao man ni ang agianan sa among kaluwasan, daygon ang imong kabubuton ug ang imong ngalan. Nindot no. Mingon na Ginoo, you are free. Kay dili ka limited sa joyful moments lang as wife or as husband, but you are always a faithful husband or wife for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do you part. Kay mo man ay commitment sa Ginoo nato. Makasasala ta og buutan, gihigog matas Ginoo, nangandoy ang Ginoo kanato. Gani sa dihang nakasa nagitag maayo ang Ginoo, mianhi gyud, nagpakamatay gyud para nato. Wa siya muhunong sa paghigugma nato. Hangtod Dios katapusan muna ang ato sang pagdaig niya, ang atong pagdawat sa iyang kabubuton, wa say sukod, wa say kondisyon.